Madam, Yes, madam. unsa na siya pagkariban, giriban? Opo, madam. Unsaon di ang kuan? Ngano na sige man siya agay-agay. Wala may bayad, madam. Ay. Ano rin na? Pag walay bayad, unsaon na sila pag walay bayad? Unsaon na pag walay dyan? Ana di ay. Pero kung naay bayad, unsaon? Ay, Dili. ay ana di ay. Ay ana di kinay bayad dili. Kung may bayad ganit. Ay, pagka. Bato nila agay-agay ang imong customer ba yun? Kung may bayad. I deserve. Yes, sir. Ay, video sa Mumbai pag nga I deserve di ay kami bayad. Kana na bayad dun wala. Kani? Oh. Wala yata. Ay, bayad nga bayad ay bayo. Ay, bantay. Bantay.